Korean Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kini usa ka mahuyang na taga Cebu City. Apan kasamtangang ni ana karon sa Mindanao. Ang ito matatampo nagdasingan nga Paulo. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, kumusta naman ang gihimo ni mong parol? Human ma. Itaod ko na lang ni. Sige anak. Sige na, itaod na na. O ma. Kuya, piti oh. Tama to. Oh, bisa man namin abot. Karoon pa mo kumakakita ng naunga din. Paulo, inighuman ni mong taod, ana. Tabangi ko dinis karinderya, ha? Kaya marag ubay-ubay yun tag customer karon. O ma. Order pa niya ako, unya, usa ka kanon. Sige. Ay, sino ron? Todd, ikaw may naghimo atong parol kanina nga gibitay na mas gawa sa inyo? Ha? Ay, sorry. Nakakita mo good ko nimo ganina ba nga nagtawag og parol. Maong nangutan ko. Nice mong good pagkahimo. Dili usual ang design. Kanang makita nimo nga mga baligya sa daplin-daplin. Oh, oo. Maghimo ko every time padong ng Pasko, good. Wow, ka-nice. Ako na si Ariel. Ikaw, Paulo, nice to meet you, Pao. nice to meet you, pod. Yan na imong sudan, o kanon. Thank you. Gutom na gid kay ko. Ay, kapuy, ha. Ubay ko ubay yung customer ganina sa mama mo, sa karinderya. Dakan kay ko gihugas ang plato ron. Murag hapit, tibok adlaw, nagsige ra gid hugas. Sige hugas og plato. Oh, Ay, salamat kay Dilik busy. nanawag lagi ka. Mga ang taog mabi, sa Baduman. Na, basig dili ko tugtan, oy. Basig patabangon ko ni mama sa karinderya. Hala ha? Others na kay ka. Sa ka naman nakagraduate sa college, no? Kung di ko manawag di mo. Marag ko na sa kitipla ng mapagkita. Dili man sa ingon ana, god. Busy lang gid kaayo sa karinderya. Basta. Kung kinahanan ko mo ana sa inyo or paranghiran di ka ni mama ni mo akong buhaton. Mari, Basta mauna to. See you tomorrow. Ay, okay ra, uy. Nganong dili good? Ikaw na good na. Tinuod, tita? Okay rin yung mga maglaagmi ni Paulo ron? Okay ra lagi, Marie. Wa gyoy kaso nako. Kay ako, malipay gyud kong magtan-aw ninyong duha. Anong di ba lang ni mo puyaban si Maripol? Kwapa, sexy niya, bright side. kuya. Na? Basin dili ko type, kuya. Basin pang friends lang gid ko kutob. Ay, banga ka ni manghod ako, eh. Kaya kung ako pa siya, puyaban ka, eh. Pasagdi na lang gud na sila. Basin, padong gud na sila diha. Mari, mag-ilis ako, ha? Then, ato na ta. Sige, Paul. Huwat lang ko ni mo din eh. Ganun din naman ito sa hotel na ginom, oy. Chill drink lang akong gusto. And story-storya. Kaya kung mag-bar ta, for sure, dili kita magdungog. Na, basig dako kitong mabayaran din niya. Ayag ka bala ka, uy. Drinks on me. Wow, ha? Dato. Pero honestly, the reason why gusto di ko makakita ni mo, kaya gusto ko mangumusta ni mo. Okay naman ko. Anong day ko?
Wapagiri ka ni sulti nalas tinuod. Lisod man. Mas maglisod ka kung ipadayo ni mong ang expectation nila from you. Naglibo ko kung siya na ko sila sa pagsulti. Naibaw manggod ko. Masuko sila. Pero forever mas ka mag-antos. Mari, okay ra. Okay na ako nga na ako'y friend nga sama nimo nga nakasabot na ako og dawat ko sa kung pag-ako. Nag-uo lang ko. Ha? Ano naman? Mularga naman ko sa US. I will be staying there for good. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mauna kikita gyud ko nimo ron because somehow concerned ko nimo pananglit wa na ko. Unya magkinahanglan ka nako. Mulod ka di ka? Oh best. Paulo? Oh. Ariel? Daan pagit ko nga ikaw, Gud. Nagduha-duha kong mudool. Kay nagduha-duha ko kung ikaw ba Gud ang ako nakita sa layo. Mong niya, ni dool Gud ko nimo. Pero ikaw gidi ay. Best Marie, si Ariel di ay. O Ariel, akong best friend. Si Marie. Hi. I thought imong uyab. Ha? Dili, uy. Kung kay bawo pa lang ka. Ha? Marie. Nalingaw kay ko sa tong panag-uban ron. O, thankful ko nga mas nakaila ko nimo. Oh, ingon mas ako, Ariel. Ganun di naman lang kamutugan sa imong tinuod na pagkatao. Sa imong family. Disuraan na uwi nga everyday pero may kang nagtago sa tinuod imong gibati. Lahi manggod sila. Labi na gid si kuya. Ha? Nga no? Manapat di ay? Tingali, may posibilidad kung mahibaw siya. Tuod, nga rin naabot ka din sa among dapit, uy. Well, givisit lang ako akong lola. Mustay ko din 5 months. Pero after, mubalik na ko sa Mindanao. Ah, Busy ka, ma? dili man. Malag ta? Ha? Asa man? Dali na! Mga una ta. Wow, ha? Dagan di kay kag gidang bawon. Di kita magutman ining kalakiha. Ini atong picnic. Nindot sa ning napili ni mga spot din sa busay. Kay kita lagi yun. Siyempre no. Di ko gusto nga magutman ka. And, siyempre, nag-research kong daan din. Oh, ikaw yun. I like you, pa. Oh, ha? Bitaw. Ariel, Thank you, ha, nga nakigsuod ka gid nako. Kaya sa tinuod lang. The first time nga nakita di ka while nagtaod ka parol sa inyo. Gaan gid kayo kung buot nimo. ingon na sa ko, Ariel. Thankful sa kay ko nga nakailat ka. Kay every time nga mag-uban tano, wa ko'y kinahanglan itago. Libre ko nga magpagawas akong pagka-ako. O, komportable kay ko nimo. Huy, ano ka, uy? Tutok man ka na ako. Naibuling ako naong. Wa man. Pero sa tinuod lang, kanina nagkikay kong kakis mo. Ariel, Pwede? kuya! Payo ka na ko! Unsa may nahitabo din Ano nag-away man mo? Kini nga lang yung bayot mo hinungdan. Unsi bayot?
Doon ay nakakita nila ng Ariel nga bayot na di bakasyon nila sa atong dapit. Nagkuyog silang duha. Paulo, unsa ni ka tinuod? Ma, Bayot ka? musulti man ko ninyo, pero naglibog ko kulo saon. Sa ato pa tinuod di ay. Ma, Dili ko madawat na may anak kong bayot sama nimo. anak ko ni mama. Ikaw tanga nga. Musabot lang ko. Layas! Wa ko'y anak nga sama nimo. Ma. Layas! Dili gid sila makadawat na ako sa tinuod na akong pagkaako. Ano sa may plano ni mo ron? Gipalayas mo kanila. Bahala na. Muuban ko nimo bisan asa. Kung mauna, ado ta puyo sa amo sa Mindanao. Dili ka kayang biyaan sa dinhi nga ingon ani imong sitwasyon ron. Mahal kita ka, Paulo. Mahal sa kay ka Ariel. Ug karon pa kumubatig sama ni Idi. Sukad man sukad sa akong pagkatawo, karon pa kumubatig kalipay nga sama ni ini. Nga maka-express na ko sa akong kaugalingon. Sa akong tinuod nga pagkaako. Milayas gi ko sa amo og nana ko sa Mindanao karon ng puyo kauban si Ariel. Og wa ko magmahay sa akong pag-uban niya. Tungod kay wa ko niya pasagdi og na-feel gid nako ang iyang pagpangga og pagmahal diri nako. Dini na lang kutom og daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga hikalang kaagi ni Paulo nga taga Cebu City apan kasamtangan nga karon sa Mindanao. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalan Somewhere Only We Know.